Mayong buntag tinahod nga mayor sa lungsod, the Honorable Jose Mario Pahang, makugihon nga barangay kapitan uban sa iyang mga kagawad, madasigon nga DSWD staff Ma'am Joanna Arado Rizabal, atong malaumon nga parent leaders uban sa mga Pantawid household partners ug sa atong faithful women facilitators sa Philippine Sunbeam Veris team from Clarin, pinanguluhan nila ni Ma'am Josie ug ni Ma'am Angel, mabungahong adlaw kanatong tanan. Daghang salamat sa inyong pagsalmot sa atong Values Reorientation and Enrichment Seminar nga pinasikat sa usa ka nasudnong balaod, Presidential Proclamation No. 62, Series of 1992, Moral Recovery Program of the Philippines. Balaod kini nga gipanday uyon sa mithi ug kulturang Pilipinhon nga makadiyos, makatao, makabayan ug makakalikasan. Happy ko makauban ninyo bisan sa virtual lamang aron maka-actively participate ang tanan ug maka-morally recover as a nation pinaagi sa Veris. Sa 82 ka probinsya sa Pilipinas, ang Bohol maoy gitumbok nga Jewel of the Philippines tungod sa iyang matahom nga kinaiyahan ug nindot nga mga hiyas sa mga bul-anon. Tuyo ning atong character building seminar atong mapalig-on ug mapanindot ang atong kinaiya aron mosidlak ug modan-ag gikan niining dapita ang atong pagkamutya sa Pilipinas. Mahimo kini nato mga igsuon kung magtamod kita sa pulong sa Dios. Gusto sa Dios nga matag usa ka nato makabaton og limpyo nga kasing-kasing, malinawon nga panghuna-huna ug matarong nga kinabuhi. Gusto usab sa Dios nga makakaton kita sa iyang pulong aron atong masinati ang iyang maanindot nga plano ug katuyuan alang sa matag Pilipino ug ato usab matagamtaman ang iyang pinakamaanindot nga plano alang sa tibuok Pilipinas. Nasayod ba ang tanan nga samtang kinasing-kasing kitang nagtamod sa pulong sa Dios, nagsunod sa iyang matarong nga kabubuton ug nagkinabuhi sa makatarunganong pamaagi sa kahitasan, nagsaad ang Dios nga iyang abugon gikan kanato ang daotang espiritu sa korupsyon, limbungang espiritu sa pagkabakakon, kabus nga espiritu sa kagutom, makakapoy ug makaluya nga espiritu sa kabugaton, purdoy nga espiritu sa kapobrehon, dawo nga espiritu sa kahakog, ug masuk-anong espiritu sa kasilag ug uban pang dautan makasasala nga klase sa espiritu nga makadaot sa atong kinabuhi ug babag sa atong kauswagan. Gawas pa ni ana kung magkayusa kita sa pagsangpit sa balaan ug gamhanan nga pangalan sa Dios, labanan taniya gikan sa China ug sa laing mga nasod nga buot mo daog-daog kanato. Sa atong kalisdanan nag-awhag ang Dios nga sangpito nato siya. Diha sa Jeremiah 33 versikulo 3 nag-ingon ang Dios, sangpita ako ug tubagkon ko gayud ikaw. Pakit-on ko ikaw ug dagko ug kahibulungan nga mga butang nga wala mo hisayri. Busa atong i-focus ang atong atensyon sa atong mga speakers aron atong makatunan ug masabtan ang mensahe sa Dios. Kay kami sama sa giingon ni Apostol Pablo, nagtudlo ug nagsangyaw ingon nga mga mensahero nga aprobado sa Dios ug tinugyanan sa maayong balita. Sila nga mga volunteer facilitator sa Philippine Sunbeam mao ang magpasabot sa maanindot nga pagtulunan sa mga importanteng mga hiyas gikan sa pulong sa Dios nga angay natong pagakuptan og kinabuhion. Hinaot nga karong adlaw makakaton kita sa paghigugma sa pulong sa Dios. Di ba ang nahigugma magpangita sa iyang gihigugma? Excited ang Ginoo mga igsuon nga matag adlaw mangita kita sa iyang pulong nga atong mabasa sa Biblia nga maoy makaayo sa atong hiwi nga kinaiya, maghugas sa atong mahugaw nga kasing-kasing o konsensya, magbag-o sa atong kinabuhi ug maghatag kanatog kasiguruhan sa atong kaluwasan. Isip founder and director sa Philippine Sunbeam, mapasalamaton kaayo ko sa inyong pagbulig sa atong kalihukan karong adlaw. Hinaot kining atong panagtapok karon mahimong mabungahon ug mapauswagon nga kasinatian alang kanatong tanan samtang magkahiusa kita sa pagpamalandong, pagkat-on ug pagpatubo sa atong mga mithi ug pagtuo pinasikat sa balaang kasulatan. Excited ba ang tanan sa atong Veris karong adlaw? Busa atong i-welcome ang Philippine Sunbeam Veris team pinaagi sa usa ka masipang pakpak, agig paghatag ug pagdasig ug pagdawat kanila. Daghang salamat.